karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Panuway siya? Ano bang nagpakamatay man siya? Nahibaw man unta siya nga dakong saang pag-inom. Pero nga nung naghubog man siya, wala hinuon niya mapugi ang pagbuhat og dautan. Hoy! Felipe! Nganong nagpakamatay ka man? Ha? Ngano man? Naglangoy-langoy ka na hinuon karon diha sa impyerno! Madam, kalma lang. Nganong pugan man ko nimo sa akong gibati, ha? Analisa? Kimingaw ko sa akong bana, pero nasuko ko niya. Anong iya makining gibuhat? Wa ba di ka mahibaw kung nga naghikog ang imong bana, Madam Mercy? Wa. Gusto lang yun ko niyang pasakitan. Unsa? Pero, ano gusto mo siya pasakitan ni Sir Philemon, Madam? Gihunghungan siya sa demonyo at maghikog. Madam. Kung wa pa siya magsupak-supak sa akong amahan, dili unta siya makonsensya. Unsa magiday nahitabo sa unang panahon ining dapita, Madam? Ngano na ko tanaman ka? Ha? Kaya no, unsa man ka? Ispiya ka ba sa salbahis kong amahan? Ispiya ka ba sa akong amahan? Madam! Madam, dili in town, uy! Huwa naman ko makaabot si mong amahan! Madam, mas maayo tingali nga dili ka na lang maghiskot sa nangagi kay mahasol lang ka. Si Ramon. Kimingaw na ko ni Padre Ramon. Ha? Milikoy naman sa tingin sinulti. Analisa, ang dami unya og lami ang pagkaon si Padre Ramon. Kay mupauli na siya dinhi. Madam. Nakasabot ka ba sa akong gisolte? Ha? Nakasabot man, Madam. Kuno, lakaw na! Pagikay na. Ganahan kay to si Padre Ramon o kinamugay ang manok Bisaya. Ha? Kana mo ilutua. Oo, Madam. Oh, sige na, lakaw na. Bihai una ko din, he. Sige, Madam. Tulo ka manok ang ihawa, ha? Ay, naana. Nakuhaan ko na ang tanang anggulo ining mga haligi sa bahay nga nasunog. Oh. Rodel! Nahuman ako sa kong gibuhat diri. Mamauli na ta. Rodel? Rodel, hain ka! Rodel, mamauli na ta! Hain magunis, Rodel. Anong wa naman siya din, Rodel, hain man ka! Rodel! Sabrina, diyan ako. Diin man ka! Manong kalit magkanawa, diri? May gisundan akong tao paingon sa ubos. Sa may sapa. Unsa? Kinsa man? Wa man ko makakita sa iyang naong. Paspas siyang naglakaw. Pero kalit siya nawa sa sapa. Unsa? Waday ni mo siya sangpita. Ako siyang gisangpit. Pero wa man putubag. Wa sa muning. Mo pa? Kinsa ka tong tawhan na?
Nang lingkod ng tingali to din eh. Dali na. Mamauli na ta. Kinsa may bisita ba nga magluto matagtulo yun ka manok, Annalisa? Mura magdi grabe ang kalibog sa sultihan ni Madam Mercy noy Karting. Ha? Nga nakaingon man ka nga, bigrabe si Madam Mercy. Ang kay Karting, Ah, mag-ihaw magmanok. sir. Paihawon ming mama ni mugtulogit ka manok Bisaya. Nga naman, naasay bisita? Doon ako ni mo abot nga bisita. Kisa man ang bisita ni Mama? Si Padre Ramon man iyang giingon nga bubisita, sir. Unsa? Si Padre Ramon? Pero, patay naman ang pariya. Sigurado gid ka nga si Padre Ramon ang giingon ni Mama nga bisita, Annalisa? O lagi, ma'am. Iapam ka ni ining gibalik-balik og sulti. Tulo pa'y ipaihaw. Kay ganahan ko noong pari og bisayang manok. Hain man si Mama. Tuwa sa taas, sir. Laos na lang sa atong kwarto, Sabrina. Magkisulti ko ni Mama. Annalisa, oon sa man sa imong tanaw. Seryoso si Mama nga misulti nga mo bisita si Padre Ramon? O lagi, ma'am. Unsa man, ma'am? Amo gining ihawon ang tulo ka manok Bisaya? Ihawa na lang na. Mo may gusto ni Mama. mura mo nag-angayan na nang isod sa mental hospital si Madam Mercy. Oy, ma'am? Karding, ayaw pagsulti anak ko na si Rodel ha. Iya ba ng inahan? Pero murag likoy naman kayo nagsiltihan si Madam Mercy, Ma'am God. Sagi lang. Ato lang paminahon ang hukom ni Rodel. Ma? Ma? Naghilak ka? Unsa may imong gihilakan, ma? Nag-inom ka red wine? Gimingaw lang ko ni Papa ni Rodel. Ma, ano naghisgutin ng mga butang nga wa na tayo mahimo? Nahitabo na ang tanan. Gahi masagod og o ang imong amahan. Ako na siyang gitambagan nga dili na lang lalison si Lolo Romero nimo. Pero mulalis pa yun siya. Ma, gusto na. Sakitan ka lang kung magsigi kag hisgutan ng mga nangamatay na. Dili ka sakitan. Kay wa ka pa may buot sa dihang namatay si Papa nimo. Pero ako nga iyang asawa, sakitan ko. Labi na kung makakita na ko niya ng dapita. Ma, ato na lang tingaling ilaki ning maong kwarto. Aron dili na mabuhay ang unsamang sakit nga nahitabo dinhi. Bisan nun sa pay buhaton, Rodel. Ang kagahapon kabahin na sa atong kinabuhi. Og nag-antos tantanan tungod sa salbahis kong amahan. Ha! Klaro na kayo. Nga naglangoy-langoy nas kayos impyerno ang imong apuhan. Tungod kay salbahis siya. Salbahis siya. Gusto na, ma. Gusto na. Salamat nga nakuhaan ako og laing-laing anggulo ang bahay sa at mga nasunog. Maayo kay kumpleto pa ang mga haligi. Mapurma pa na ako ang drawing. Unya, kinahanglang makumpleto kining family tree nga akong gihimo. Sud lang. Oh, Annalisa, may tuyo ka? Ma'am, naghatod lang ko ining ako mga inabahan, ma'am. Inyong sinina ni sir. Maayo kay misud ka, Annalisa. May ipangutana ko nimo. Unsa man na, ma'am? May mga ngaan ka ba sa mga tao nga nagpuyo ining dapita sa unang panahon? Dili lagi kayo ko suhito, ma'am. Kay dito mo gumi magdako sa syudad si Manoy Carding. Mao ba? Si Lolo Elmo rin ang makasulti ni mo anak, ma'am. Mahain man si Lolo Elmo. Manok!
Nagpakauli ka sa mga manok. Kailangan ng masaburan silang daan. Tuod, may bisita man ko nga maabot. Maon nga ay mag-ihaw tag manok. Kisa man yung bisita, ma'am. Si Padre Ramon kuno, matod pa ni Mama Mercy. Unsa? Pero patay naman yung tao ng pariya. May ideya ka balo kung ganong pirmi ginaghisgutan ni Mama ka ng pariya? May sorte naman tingali ko ni mo bahay anang pariya. Kung unsa sila kasuod ni Madam Mercy. Pero unsa lo? Makapahilbong kayo. Unsa man imong nahiputngan lo? Ngatong sa tanang nangamatay, si Padre Ramon man ang perming mahinumduman ni Madam Mercy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!